Nangingubo pa ka daw siya sa imo ha. Ay, hapit na dito. Magkakwarta niya akong balanghoy. Hapit na ni maharbis ba? Ma, tagay ko kita mami. Nga, magay tayo kwarta. Naglabisa, magay ko diri ah. Betul ke ma? Di mo na pun ka makakwarta ka di man eh. Tua. Gani ino, maong nang hurnan na lang ko. Pila na di edad ni mo ma? 40. Ha? Kurinta na ka. Sula kay kwarta. Hawa ra ko diri. Ay, samok-samok sa ako ah. Okay ma. Ako'y mangitag kwarta. Ako'y bahala. Usam na yung mama. Uy, tiguwang na. Wala kwarta. Wapaha ni Bayana, uy. Mauyab lagi na ako ni. Pero madlok mo kumingon, uy. Basin dili ko pansinon. Huy, nag-unsa mo ka diya. Ay, saba. Tanaw ko na atiyo. Wi, atik. Lagi. Iksaba. Uy, si ate naman di ay na. Naibog ka siya. Ako inon. Unsa? Imong nun? Oo, ako'y bala para makauyab mo. Sige, na ka mo. Pero, tagaan ko ni mo kwarta. Pila yung gusto? 100 lang, okay na kay kuha na. Oh, tira mo. Oh, wow. Okay, ako'y bala. Ti! Naglili si mo dito ti o tao. Ha? Kinsa man na? Ti, wala ko kukayla to, ti, buruntong kriminal og nawong. Ha? Basin kriminal na. Ano siya, ti? Sumugulo kasi mo. Tura o tura. Ha? Mo ganit tino. Tura gani siya. Nangingubo pa ka daw siya sa imo ha. Ha? Unsay mahingog mo? Gigara-garaan dito niya. Ano sabi? Tura o. Yatay, pulis man ni. Mama. Unang nagtrabaho diya. Nanatay kwarta. Saan ka gikanan eh? Diskarte gud na ako. Tara, uli na ta. Sundang. Hello mga boss. Hello mga boss. So shout out ko kang Alan Sumando diha sa Manila. So shout out sa inyo diha ug sa imong mga kaubanan nga mga Bisaya. So shout out sa inyo diha ug daghang salamat sa inyong pagsuporta sa atong mga videos. Og shout out pod nako si Alex Helia. So ako kabalo kung asa ka karon, basta shout out sa imuha. Og daghang salamat sa inyong pagsuporta. Og sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang mo below para sa next video ma-shoutout mo. Og ayaw nyo kalimte nga i-share ang atong mga video. Thank you.